Grabe kakusog ang hangin. Bagyong Agaton. Mo ni bagyong Agaton. Hadlo kayo, grabe yo. Dala dito ta. Ta. Mo ni bagyong Agaton balay. Gi pagdali kay grabe ka. Na kuan ang atop niya Kutantan napalit sa bagyong Agaton. Grabe ka kusog. Pila na ka simana ang kuan ang ulan-ulan ug ang hangin. Kol, unsay imong masulti? Ha? Diri lang nagsilong si Uncle Tantan sa iyang kuan. Sa iyang diri sa ubos. Diri lang mi nagsilong. Kay kuan man ang atop na palit sa hangin. Kusog man kay ni nga bagyo. Hangin kayo. Ang lubi, tanawang lubi. Oh. Grabe. Delikado kayo. Mga palid og tao. Oh. Tara. Grabing sayaw sa kuan. Sa lubi. Istorya pod Kol. Kol. Istorya. Para makita nila ni Auntie Lailin, Angko Daddy Ariel, Uncle Efren, o Yoyong Bobong, o Uncle Romeo. Isa pa yun. Ang iso na to. Iso ni mo. Isa man sila ni Auntie Didi, Auntie Vivian. Ibalid ang atop ni sa payag ng Kutantan sa kuan bagyong Agaton. Grabe kakusog ang hangin. Tara. Dire atong ikuan dire. Oh na picturean na dito. Grabe kay hangin. Hello ho. Grabe ho, kita kayo, Loy. Hangin kayo. Bagyong Agaton. Bagyong Agaton. Wala kay ulan-ulan karon pero atong mga previous days grabing ulan-ulan. Isa na kasimana. Karon hangin na lang. Labaw pa ni sa Pablo. Karon pa naguba bagyong Agaton ang atop niyang Kutantan.
Babay na, babay. Mao ni Paradise Island. Paradise Island, makita nimong dagat, nindot kay diri nga lugar. Mao ni lugar, mao ni Huangan. Pero pwede nato ni nga tawagon nga Paradise Island. Diri nagpuyo sa ang Kutantan. Nindot kay nga lugar, makita ang dagat, ang view sa dagat.